Sumoto nga wala ko'y laing nabuhat kundi ang muli na lang. Pagsulod na ako sa kwarto kaya ako ang una-una kay i-message na ako sa ex. I-chat unta na ako siya pero murag wala na ko'y laing kusog para mabuhat ana. Igo na lang ko sa paghilak. Ug hantod sa nakatulog ko. Ug pagmata na ko ana, labad kayo kong ulo. Nananghin na lang ko nga dili sa ko mo duty kay naay emergency. Emergency kay na broken hearted ko. Ug pagnaog pa na ko ana kay naana ang mama ni Al. Nangutan na siya kung unsa mo ang gistoryahan. Ug lagi daw kung pwedeng sabton sa namo si Al. Di okay raman ko ana pero nasakitan lang jud pud ko kaayo. Pero hinuon wala pa nimi nagistorya ba. Og nigakos na lang pud ko ana sa kuwang anak. Ambot na lang kay grabe nga gubot ang gihatag ni ex sa kuwa. Pero gipaningkamutan na lang pud nako nga lingawon nako ako ang kaugalingon. Pero di lang jud ako malikayan nga makahila ko samot makalantaw ko sa wallpaper sa akong phone. Unya nagpa-music pa jud ko atog mga pangmaoy kayo. Ni samot hinuon. Unya taod-taod ana kay nakalit nag-ring ang akong phone. Abi na ko nag-message na si Al sa kuha. Pero ang ako man di ay ex. Ningon siya nga iatras na daw namo ang kaso sa iyaha. Kay para kuno quits na mi. Giayo jud nako siya pamalikas og daghan pa kog istorya siya. Og wala na siya na reply. Og nagpadayon lang ko sa kuang pagmaoy. Nag-overnight pa gani ko sa usa ka beach resort ana kay gusto ko nga makalikay sa moang lugar. Pero pag uli na ko ana kay nagpadayon lang gihapon ng ako ang maoy. Di jud na ako malikayan nga makahila ko. Nay mga daghang gi-message na ko apil gani ang pamilya ni Al. Pero si Al wala gyud. Walay chat or text gikan niya. Ug mas nasakitan lang ko ato kay mansari biya unta to namo. Pero nagtanaw ko sa iyahang social media account kay wala raman pud niya gipang delete ang amoang pictures ba. Ug hantod pagkataod-taod ana kay nag-message na si Al sa kuha. Magistorya daw mi. Ug ni samot jud nagtulo ako ang mga luha. Sumotong niadto si Al sa balay. Ug didto kay nagistorya mi. Ingon siya, kinahanglan sa doon namong ayuhon o iplastar ang tanan. Before namo ipadayon ang amo ang relasyon. Nangutana pa na siya sa kuha kung okay ra ba daw kuno sa kuha. Wala na ko nakatubag ana kay perte na nakong hilaka. Ningon na lang na si Al nga mag-istorya na lang daw miunya ug pakalmahon sa daw nako ako ang kaugalingon. Ug nigawas na si Al sa kwarto. Unya ako, grabing hilaka. Sakit jud masakitan labaw na akong sa silingan. Sa akong nahuna kay may pagwala siya ni Anhe ug nakiistorya sa kuha. Kay pasakitan na raman day ko niyag sa mo. Nahuman jud tong adlaw nga naghinilakay ra ko. Pero pagkaugmaan na, pag naog na ako, natingala ko kay naaman na si Al. Ingon siya nga gusto daw siya makigistorya sa kuha. Ni okay ra pud ko. Gipaon na lang na ako siya gisulod sa kwarto ug ako kay niadto sa kusina.
Gipakalma sa nako ako ang kaugalingon. Og taod-taod ana kay nisulod na pud ko balik sa kwarto. Og nagistorya na minial. Iyahan akong gitawag og love. Pero iyaharya po nang gisumpayan og tarish. May gani kay napugngan pa nako ako ang luha. Og didto kay nangayo siya pasensya sa kuha sa iyahang naingon kagahapon. Dili daw niya kaya nga magbulag mi. Magbalik na daw mi. Perting hangyo ni Al sa kuha nga magbalik na mi. Wala jud ko nakatubag dayon ana. Kay aha kaning tawahan na kay siya'y naunang nagdesisyon nga iplastar sa daw namo tanan. Perting hilak biya nako. Pero ambot lang karon kay naana may kilig gamay. Nangayo ginagpasaylo si Al sa kuha og lagi dili daw niya kaya nga mawala ko sa yaha. Og niingon pa na si Al nga iyaha daw kuno kong panguyaban og balik. Og dili na gyud daw to mahitabog balik. Sulbaron da namo amo ata ng problema nga kuyog ming duha. Og kinsa ra jud pud ko oroy di ba nga dili siya pasayloon. Mao to nga okay na mi. Og syempre kay gikan man sa away, gikan sa hilak-hilak, naadyo'y nahitabo. Pero bitaw wala jud. Kinagkapangos-pangos pabiya si Al. Hag-hag lang sa og kiss ginagmay. Og paspas pud kay na nakasagap og balita ang amo ang mga kapamilya. Kabalo na sila nga nagbalik na pud mi. Og nagbanding-banding na po na si Al ug ako ang anak. Samot na nga time kay wala pa naka-duty balik si Al. Ug antod sa milabay ang mga adlaw ana ug nibalik nag-duty si Al. Nya kami kay okay gihapon. Balik na pod mi sa moang routine sa una. Update, video call. Then inighuman kay moadto si Al sa moang balay. Pero abi na ako okay na jud permi ang moang relasyon ni Al. Pero one time ana niadto sa balay ang mama o papa sa kong ex. Nya kini daing pamilya sa kong ex kay di ni sila mga basta-basta. Mga dagkong tao, mga kwartahan. Kay gusto ligi nila nga ipatras ang kaso silahang anak. Gihadlok-hadlok pamiana niya. Kay lagi mo balos daw kuno sila. Magbanggaanay jud kuno mi kung dili na mo iatras ang kaso. Unya ako ani kay wala pud ko gapalupig eh. Wa jud ko gapalupig sa istorya. Ni sokol ko. Giingnan pagani ko sa papa sa akong ex nga hambugira na daw kuno kaayo ko kay nakauyab na daw kuno ko pulis. Aha ka jud. Mga baga jud kay silag na wala oroy sila na ulaw paguman sa gibuhat silahang anak sa mua. Sila pa'y isog kaayo. Sumotong ni adto mig police station para i-report ang ginikanan sa kong ex. Basin tinud-on unya nila ang ilahang mga gipang-ingon sa mua. Mayo nang sigurado ba? Ug sa mga sunod adlaw pa jud ana kay nagsigig balik-balik ang gisuon sa akong ex. Kay ligi ipaatras lagi daw kuno ang kaso. Abi na kog maura to pero one time ana nibalik man na ang ginikanan sa akong ex. Unya na timing pa jud to nga walay laing tao sa balay. Ako ra ug akong bata.
May gani na lang kay naapo na ang manghod ni Al sa balay. Kompleto pa dyan nag-bodyguard ang ginikanan sa kong ex. Sumotong ako pod kay nanigurado ko. Akong giingnan ang manghod ni Al nga pa-videohan ko. Bahalag isandig lang niya sa may aparador basta lang kay makita mi. Ug ipasulod na lang po na ako ang manghod ni Al ug akong anak dito sa kwarto. Sumotong gipasulod na ako ang ginikanan sa akong ex. Dito ningon iyang mama nga makig-ariglo daw sila og undango na daw namo ni. Nangayo pag nagpasaylo ang mama sa akong ex. Ako pa silang giingnan na madawat ra nako ang ilahang pasaylo. Pero dili gihapon namo iatras ang kaso. Ug nagsige jud nagpangayog pasaylo ang mama ni ex ug perti yung hangyo nga iatras na daw namo ang kaso. Pero ginatubagar gihapon ako siya nga dili jud na mahitabo. Walay kaso nga iatras. Ug hantod sa nitingog na ng papa ni ex nga ngano kunong gahi kay ko. Ako ra kunoy nakapamasto sa ilahang pamilya ug ingani. Ug nitubag pud ko ana nga wala ko namasto sa ilaha. Kaya jud ako silang pasayloon, pero ilang anak kay dili. Ug dili po nako pwedeng ingnon akong uyab nga iatras ang kaso. Wala jud ko mahimo ana nga part. Ug nikalit man nagtindog ang papa ni ex ug niduol sa kuha. Gituo ko. Dali ra po nakapugong ang mama ni ex ug ang iyahang mga bodyguard. Sumutong nabuy-an ra ko. Pero gisagpa jud ko ana sa papa sa ex. Nasagpaan jud ko. Giingnan pa ko niya nga baga kuno kaayo kog no. Paghuman kuno nila nga gipapuyo ko sila. Mao kuno akong ibalos. Ug kabalo pa lang daw kuno sila may pa kuno gipalayas ko nila sa una. Unya ko ani ko wala jud ko nihilak bisag perting sakita sa iyang gibuhat sa kuha. Og ako na yun na silang gipapauli. Ningon pa ng mama ni ex nga mobalik pa daw sila og nangayo na pod siya pasaylo. Unya ang papa ni ex kay isog lang gihapon kaayo og giingnan pa ko nga tarungon kuno nako ako ang desisyon. Kay dili jud kuno minila undangan. Ug dili may mga matay. Sumotong nang lakaw na sila pero ako kay perting pulaha jud sa kuang aping. Ug may gani na lang kay naka-record ang tanan. Ug ako din ang gipahibalo si Al sa tanang nahitabo. Ug ang iyang ingon kay moadto kuno kog police station para ma-report dayon. Sumotong ni adto pud ko. Ug pila lang kaadlaw ana kinadakpan yun pero nakapiyansa ra pud dayon. Lahi yun ning kwartahan. Pero while ongoing amo ang kaso, kay wala naman pud minila samok sa muka. Og ni okay ra pud ang dagan sa moang life. Og pagkaman sa rin nasad na mo ana, gisurprise lang gihapon ko ni Al. Iyaha pa kong gikantahan sa katong kanta bitaw ni Jim Brickman nga Your Love. Og naa pa jud na ipakapin nga flowers og mga chocolates. Ug syempre, gakos-gakos dayon og adto dayon sa langit. O pagkabuntag ana kay syempre magpaka-wife material ta. Mao ni ang amo ang perming ginabuhat. Lutuan ako siya pamahaw para ibigin ta permi. Bitaw. Pag humanyag ilis kay mahapit na siya sa balay kay mamahaw. Human ana kay mulakaw ra pud siya para mo duty. Ug di yun na mawala ang mo-kiss siya sa akong forehead before siya mulakaw. Pero kung walay laing tao, sa lips dyan na. Pero one time ana, na birthday na si Ann.
Iyahapaon ta akong kuyogon pero wala na ko ni kuyog kay lagi napa ko'y duty. Siya na lang. Unya, niuli na siya nga hubog kaayo sa tanan. Gitabangan paganin ako na siya para makatarong siya gihigda. Og sa dihang naamo ko'y nakit-an nga murag lipstick sa iyahang liog. Naa yo'y lipstick siyang liog. Gitry pa na ko nagbaliwala kay duty pa bi ako. Kinahanglan ko nga mag-focus sa kuan trabaho. Pero sa tinud-anay lang jud kaya wala jud ko nakafocus sa kuan trabaho. Daghan kong mga pangutana sa kuang kaugalingon. Paghuman ako og duty kay mao po'y pagmataan na ni Al. Ningon siya nga mo uli sa daw siya kay mag-andam pud siya sa iyang pag-duty. Pero ako ang gipabilin iyang phone ug ako ang gipa-open daan ng iyang messenger. Nangutana pa na si Al kung naunsa ko. Pero ako siyang giingnan nga buhaton lang ako ang giistorya ug uli dayon siya. Sa matong ulay nabuhat si Al kundi gibilin ang iyang phone ug iyang gi-open daan ng iyang messenger. Basta kay paghuman ako backread kay ni taas jud na ako ang sungay. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.